Dako nga problema, inig ulan ang dalan, pertimang bahaa, kahadlok nga mulapaw, mga balay basin ug manglutaw, dugay ra nga plano, flood control project sa atong gobyerno, milyon-milyong gigasto, isugdan daw trabaho, pagsugod nagbaha dito na bisko. Naanay proyekto, dugay nang gigastuhan, dugay na daw na human, presidente na kuratan, bisag haloblak wa may nakita.